Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang gihimos Ginoo nga nihunong siya pagsigig padala og mga propeta aron mao'y makigsultis mga tao. Ang iyang gihimo, iya gyung gipadala ang iyang anak aron siya na gyud mosulti nato, pasabot gikan gyud sa baba sa Ginoo ang mga pulong na nga atong mabati. Ang pulong nga gihimong hinungdan or na mo'y gibasihan nga nahimo ang kalibutan, ang universo, ang gagmay og dagkong mga butang, karon nakigsulti na nato. Lingiyay mong tupad na nakabati na ka sa pulong sa Ginoo na nag-istorya na mo. Ang pangandoy nato matud pa sa atong tubag sa Salmo, magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Ang mga anghel sa Ginoo wa naman tingali problema, musimba man gyud sa Ginoo. Pero para nako, ang anghel nga gihangyo sa Ginoo nga musimba niya mao ang iyang mga yutan-on nga mga anghel. Kay kani man kong anghel, ang meaning ani sulugoon, sulugoon ba, angels, servants. Unya kon pananglitan gani og tawgon kag anghel, pasabot ni alagad ka. Gilingay mong tupad ida mosugot kang mahimo ka anghel. Sugot sulugoon. Oh, mao na nga niingon diri sa atong ebanghelyo, hunong na mo sa inyong panagat or panginabuhi nga para sa inyong kaugalingon. Matud pa ni Hesus, ako na morong sugoon pagpanagat og mga tao. Ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao nga mao si Hesus, ang iyang gibuhat, gitudluan ta niya nga mahimo tang mga anghel, mahimo tang alagad. Mao na nga dili gid na siya makaayo ang atong batasan nga magsige tag paalagad, magsige ta og pahimos sa atong isig katawo. Wa man gyud magsugo si Hesus nga pagsinuguay kamo. Unsa may sugo ni Hesus? Paghigugmaay kamo. Nya kanang nahigugma moalagad na sa iyang gihigugma. Pero kanang wa mahigugma, magsige ra nagpahimos, magsige ra nagpangayo og pabor sa iyang isig katawo. Muna kon ang atong batasan magsige ra kitag pangayog pabor, kana peligro kang maimpierno. Kay ang sugo sa Ginoo, panagat mo mga tao, pasabot daniha sila padung nga rinako. Kining atong pagpamaligyag slat, unsa man ni, nagpahimos o nialagad? Hinay magtubag. Oh, nialagad ta oy, kay maubitang baligyaan mog slat aron makaalagad. Nya kanasang inyong ihatag dinhi sa simbahan nga matigom-tigom nato, ato sang ialagad. Pasabot kon mopalitag slat, ni alagad ta. Unya kay pagpalit ninyong slat na natuman man ang atong mga project dinhi simbahan, nakaalagad sad ta ngadto sa atong gustong alagaran sa maaning atong himuanag balay. Sige pa man tarog pangalagad sa atong CTUMM, 29 na kabalay ang atong nahimo so far. Nya 61 may atong target, na pay 32 ka mga balay nga atong himuonon. Unya Kini sang atong SBF dag para manipag-alaga dinhi nga makatukod tag kumbinto, napaintay ato mga bayronon sa ato mga contractors. Mao nang sige pagitag padayog baligya aning SBF dag, 500 pesos per slot. Nya kamong mopalit ani, nakaalagad mo sa simbahan kay ang atong kumbinto natukod naman. Ang ato sa mga contractors diha nganing himo sa ilang contract sa pagtabang sa pagtukod, nakaalagad sad. Nya kining atong Santo Niño's Healing Gifts, para man ni karong atong selebrasyon sa pista karong February 1, para maghimo sa tagpista ni Santo Niño dinhi mismo sa atong parokya. Nasa tay Sinulog Showdown nga makatabang pagpalig-on sa relasyon sa atong mga barangay anana og mga makapadevelop og mga talents. Nya malingaw pud ta, makapamalandong pud ta, alagad gyapon na siya. So kada nimo palit og 100 pesos, nakaalagad. In short, ang gusto Dios Ginoo, mahimo tang iyang mga anghel, tig alagad. Ang himuon karon nga rally sa atong mga igsuon sa Iglesia ni Cristo, ilan ang gitumong aron pag suporta sa panawagan sa atong presidente nga dili na lang maghimog impeachment alang sa atong or batok sa atong vice presidente. Alagad na o dili? Alagad na, dili? Unya ang impeachment, alagad na, dili? O alagad gyapon. Kay matud pas Congress, ato ning i-impeach kay wa na ni kapuslanan. Nagwaldas lang ni kwarta ang atong vice presidente. So ato ning i-impeach kay wa ni siya kaalagad sa atong nasod. Nakaron di asay grupo Iglesia ni Cristo ug uban pang mga sektor nga moapil, niingon sa dili maayo i-impeach. Hayman ro nila anay nangalagad, ang Congress o ang kaning nagrally, o ibutang nato ang Congress o ang presidente nga niingon ayaw ng impeachment kay wa nay kapuslanan, wa na kinahanglana sa atong katawhan? Nya ang Kongreso moingon sa ang kanang nagpropose og impeachment, yes, Congress, kinahanglan ni sa atong nasod. Hay may nangalagad nila anaron? Unsaon man pagkahibaw nato nga nangalagad ta? Unsaon man? Wa mo kibaw. Kanang makaluwas. Makaluwas ba? Dili makatiwas. Kay moalagad ka sa tao nga nagsugo nimo pagpatay sa iyang isig katao, dili na alagad, dagmal na. Dagmal. Ang impeachment is a very crucial, delicate nga sugo. Siyunan ka, elected by 32 million Filipinos, ang vice president karon, nya imong i-impeach, imong tagakon sa iyang posisyon. Uy, pamalandungi ka na, uy. 32 million ang nag-elect ana. Sa ato pa, nisalig ang 32 million ka mga Filipinos ni anang maong vice presidente. Unya, i-impeach lang pinaagi og mga 30, 60 katao. Ang 30 or 60 katao or 300 katao, ibutang ta lang. 103 man to ilang giingon. Ang 103 ka mga tao mauray mo pirma aron ma-impeach ang gi-elect og 32 million. Ato tingaling pamalandungan, basig dili na ni pangalagad. Makaluwas pa ka ni? Ana ba? Mao na ang Una diay natong tan-awon, makaluwas ba? Una, makaluwas sa lawas. Sunod, makaluwas sa kalag. Mao na importante kaayo. Dayon, makapalambo sa katilingban. Naa roy tao musugo nimo. Kuan na sila diha. Rakraki na, pamatya na tanan kay wa ko kauyon nila. Unsa man? Moalagad ka ng tawhana, dili. Kanang nanimba sa San Vicente Ferrer, pamusila na aron mohunong na nagmisa. Alagad na, dili. Oh, nganong di man maka alagad? Tungod kay di man makaluwas og lawas. Di sad makaluwas og kalag kay pagpatay man na. Di sad makapalambo sa katilingban kay mo resulta man nas kagubot. Nyag naa roy moingon nimong tao, pamaligyag shabu aron maluwas ng imong pamilya kay pobre kay imong tanan, wa na mo'y hapit bugas, naa pa gyud kay masakiton nga kana na ang inahan, wa kay ikapatambal. Ah, sige, pamaligya aning shabu, dali ra kayong kwarta ani. Unsa man na? Alagad na, dili? Bala mo diya. Ah, ikaw kay gwapa man ka nya, 16 anyos or 17 anyos, ala sige, ihatag lang na imong lawas nga rinako, ako na'y luwas nimo sa imong pag-eskwela, himuan pati kag balay, palitan ti kag sakyanan, kanang imong pamilya ako sa nang tukurag balay, pero himuon lang ti kang kabit, luwas na kaani hasta imong pamilya. Unsa man na? Alagad na sa imong pamilya o dili? Ngano man? Luwas man imong kalag, aw kalag, luwas man imong lawas. Ingka, uy, ang kalag pa dir, mo lagi na. Ato nang tanawon, unya sa tanawa sad kanang maong buhat, maayo ba na sa katilingban nga magkinabitay na lang yun, nga mogamit anang kwarta para ipangabit? Mao na siya atong tanawon. So ang tinuod ang pangalagad, mga igsuon, kaning giingon ni Kristo, managat og mga tao, makaluwas og lawas, makaluwas og kalag, og makapalambo sa katilingban. Mawa ganining tulo ka elemento or mausaan ni ma-questionable, dili tinuod nga pangalagad ang atong gibuhat. Mao na si Kristo nagtudlo nato sa daghang mga butang tungod kay siya man ang tinuod gyud natong Ginoo nga nagpakatao.